Napakliran sa tako humanatanan. Pero wa man jud gihatag sa panahon nga maoperahan ko itong panahon na. Oy, ganahan. Hi guys, good morning. Ato na ko sila Promi. Kaya ba ito mistag bilaran ron? Dire sa kabata na rin naghilak-hilak na pod. O ginoo ko. Hilak. Ang gastos ng kasing-kasing. Ano mo hilak lagi? Dara ko sila Promi. Gagrabutan na po ng gitripingan. Da. Hinog na gadzud. Sige lang mo ko rin tripping. Namanya agdo. May kaganda ko sa rambutan, mo talam ko gawin ngani. Yan, nabili. Ha? Meron isa ko ba? Ito kasapag ko? Isa ko. Diko. Dah, hinog na sa queen. Gandam nagmang katawhan. Ako da ko sa rambutan nagpahipi-hipi. Kabisig dahil mapunggak sa kabuok. Kare, hilaw pare. Wala ka? Happy yan. Wala ko nun eh. Wala ka? Mamputidad ni. Ato ka si Im? Magsuri-suri ka? Magpabugnaw kay alam mo. Mag-shopping? Tata na. Na. Ato nagtaga-bundok. Pasyudad ako no. Ang taga-book ID, umlugsong na. Luya, pas dahil ng taga-book ID. Uy, Lagi na yung isunod pa. Palagi na yung isunod. kaya ba na taga Sikbaton? Ano may motor? Ano mo na? Anong hinagtag man? Ano man be? Ano bata? Ano? Maduli, ada kan tinggal berdiri. Tidak ngamal biri. Ya. Hala nang hugmo man. Maju kan ko ini. Nga. Nga nagbunga na. Hindi na mo malilian na rin Kuya Eric magkuhan mo. Tulimbang. Queen, mojo ka na nila. Di na sila masak bang Kuya Eric magtulimbang. Oh, ano yung ikarga? Kani isa. Ako ka rin naman. Kagiod. Imo naman ang jara tanang na. Ha, magkita naman na. Nga ni. Kuang gat mo nangingin. Nawang ko nga ni. Kaya gipang ko sa bedmon. Ay lagi para nam kay di di kakatiman. Katiman man good. Kamot na maminjo na mo na ka sa Manila. Ala, gino mo nagbuhay magkag-ud. Gino ka. Nasa sa. Awa na. Pagmas ka na. Para mo ba pagkaso? Di alam may Lati Julie. Humaraga sa check up. Hay, salamat sa Ginoo. Pahaway ra pud ni og marido. Sa malakaw na pud ni karon. Oy, ganahan. Mulag ko siya sa ICM. Grabe. Lagay si Em. Nga sige nga ron. Lagi. Kawan ka pa? Grabe. Gwapong sila. Jordan man. Itan. Kawan, hindi ko na sir. Kalimut anak. Taksi ulit ang white kalau kan? Ikaw palagi nga mo. Ah? Gara sa SM. Oy. Minsan na ate. Bawa na sa rin kalitan mo.
Diri. Lagu na jalan sa matugo ka rin sa asa. Dili ako na po. Nga, sisingan ni Dud. Hoy! Nga na, di palingaw sa puton. May paswais. Ang white, nilisbad na. Ha? Kuyaw, mandi kag trip. Betul. Pabigin ito, yung ina. La, sige, kayo mahilak gani ka nga. Ingkam sa ka ni mo. Diri pala beso na. Ingka na mo. Laso, dungagan pag niya. Basta na, sana. Lagi. Hoy! Wait, mo pagkalan na. Na. Irgata. Irgat din. Teka karon. Bantay ka sa karon. Sakto na. Nga na, ina Dud. Dagol na lang imong katawa kasaban karong nanay. Dagol na na. Alam ko ibang gitu ta ton. Ang ibang gitu ta. Hoy. Pero sige na. Mato na mi. Yang hapit rame dari maribok og marijo. Lagi apa? Saya kerapi. Ada hari pants. Tun. Nomor kata. Tun, sa ano ito? Oops, meron pa. Rame dari. Tun. Ketawa skinit ke? Kimiat. Lipay ka? Gandang kamot. Kimiat, lipay ka? Namin mga green, ipag ko sa mga kontra. Awa. Abi, na mga green man. Berarti ha? Katurawe green. Dardi mo. Mana ada Nadang. Kimet. Kanak. Udah, Azid. Cek kalau nama mabur madi Azid. Ibu pang gipadugang aga sa kani gudang. Dara ko subay, grabe kapul sa katong biyahe. Din ta kumuli. Atron ta ko sila program mo to kagabi na as utso na kapin. Njag siliksi. Kay absent ko nung ganiha mo eskwela. Ang hilak. Nagpa-check up ko ganiha. Ang kauban si Florme. Ahamang pahibawon sa resulta sa ang mga laboratory. Good news, salamat sa Ginoo. Agahang pro time, nakatungtong raghapon ko sa kuan 2.6. Agang creatinine normal ug kanang nay SGPT, potassium ug sodium normal. Ag karang creatinine mama siguro sa kidney. Kadaghan lagi mo comment na yun nga ako kuno sige ginang mag maintenance. Aga ko ng kidney madaot. Wa din na mao. Wa gyud problema sa ang laboratory. Nalipay ko kay ginang ko sang doktora, Dr. Lona nga. Sa talang-talang ko nung isang pasyente, pareha na og kaso nga ko ana severe rheumatic heart disease. Ako ra kunoy himsag. Agaban jud ko nung isang pasyente nga pareha na og kaso, kanunay jud ko ma-admit. Janang hupong na nga na. Agaho alagay katong dito ko sa Philippine Heart Center. Napaklearance na ako humahatanan. Pero wa man jud gihatag sa panahon nga maoperahan ko ratong panahon na. Giadso na likos Ginoo.
Mali pa gadyo ko, para pa check up lang kayo mo yung magang doktora, si Dr. Luna, mo na yung cardiologist, buutan na si Zakazo. Salamat sa Ginoo kay normal ra gid daghang mga laboratory. Nagbayad na hay nagka November pohon, pro time ra agan lang na ang laboratory. Usara. Pinangga sa Ginoo. Kasi promi. Gina pa sa isang Dr. Israel nga kuan. Tarang ko pod nga pasyente ni Doc Israel. Si promi ra kuno poy na milagruhan nga agad ang sakit. Di kanseros. Ako magudron kanang nay wala ko na nangarat ang sakit. Agahadjud ginahuna kanunay nga naadyon ako. Pero karon di lang jud ko magkumpiyansa. Kaya des na aking buwan katong birthday ni Amy. Nagpalabi mo kong kanta. Grabe din ang singaw duha ka adlaw. Unja, mao tong pagkasunod adlaw ning taas agang heart rate. Awon ko sa doktora nga ning taas agang heart rate ning abot og 100. Ani siya nga kanang heart rate kuno nga 100. 90, 80, taas na. Kaya ba ko umutaas agang heart rate kay nagtuog na ho. Ang mabatian nga na magbuto-buto sa daghan. Mao to nga nagbutang ko sa oximeter, taas agang heart rate. Dagay na ko ni sila lagi nga di lagi magara-gara. Na mag-uisa nga makalimot ko, palabi ko singaw dun. Salamat sa Ginoo kay normal agang mga laboratory. Salamat sa tanang mga nagampo. Ang inipada dyan na pag ni Dr. Luna nga sa tanan ng pasyente, ikaw jay himseg kaadyo. Kaya ba nang ikunong sige ka-admit, dyan ang hupong na nga na nakaludya. Pero ako, mura ako huwag sakit. Wala ko sakit lagi. Iadyo na ko sa Ginoo. Gani ha, magpa-check up ang tabi ko ni Kuan, Dr. Jeanette Macapas. Na si Zang Kuan, neurologist. Waman diha, nangadyo rin mo kong resita. Alah, doha ko buki hatag ni Ma'am Cora Barul. Nga resita. Makapaklining na ko sa ngipon. Kagitagaan ako sa doktora o kuan. Certification na. Nipakitas dentist. Kaya dentist man ko, mahardik sila mo cleaning kaya basin mo mag-bleeding. Naginam ko og blood thinner, maunong ang mga dentist. Di sila basta-basta mo cleaning o guay certificate gikan sa ang cardiologist. Kaya dyan mag-bleeding, sila yung maka-angin. Di sila ba di mapa-cleaning. Kaya kanina sa tagbaba, importante. Dyan, mag-isustura tayo nga sa mga tao. Dyan tagbaba, nangalimog na mo unang minatay. Kawawan ko ta. Mo nang mapa-cleaning dyan. Kaya makuha itong mga tartar. Sabi pa nang bandang nangasangit sa ngipon ng mga karni. Grabe na po. Wow, paklining dyan. Importante naman dyan yung ngipon. Nga pakliningan dyan. Hindi ka magmas. Nga na dyan nakaka-istorya. Agi mong baba o baho mga limong. Magpaklining ko kay Kuan man every 6 months. Karon ning lapas na. Ang sita, sunod si Mana na palit ng karabong katambal dahil nagaliksian. Nga risa, kay tagay kong tambaw. Ako, gikapoy na ko kaadyo. Pero, wala man dyan ko nung to, gila programi. Kaya nag-uli na refleksi kay, nag-ginati ko nung eskwela ganihari kung gusto. Wag absinta. Salamat sa Ginoo kay wa may pasagdi sa among biyahe. Safety rami nga nakauli dahil sa bahay. Nga nung mamakan eskwela ganiha. Kay? Uwa day ko, di kami eskwela. Shout out tayo sang doktora. Dr. Ivory Rolona, nga buutan kaadyo, maabi-abihon. Nja, shout out ko ni Ma'am Yet Marapaw og ni Ma'am Shimi Oy Muli og ni Ma'am Cora Barol. Salamat kaadyo ninyo. Mura na. Kaya katong dito ko sa Manila, pila ka buwan ko ditong balik-balik sa Philippine Heart Center. Agawad sa mga laboratory, kaning pro time. Di ka dyan ko makatungtong to. Agang pro time dito karon na 1.2, 1.6, 1.5. Yung anak. Inom sa kong tambaw pang gabi.
Nao ko nurse ganiha kato nag-inject na des laging buwan. Kaya wala siya nakalimot na ho. Pag sudas entrance da siya nagbarog. Dani nga na nga. Hi. Nakahinam dun pa ba ka na ho. Ninga na uwa ko. Moto ako yung tingog. Hindi man. Ang gikab ta nagbaktan from my floor. More tong nurse na nag-inject na nga. Naghubog ko siya katubangan. Wala galing kayo ang kit agahang himilat. Dahil sa ibabaw. Ano man to nawa kasunang na. Mawala katong na-stress ko kay agang pagpa-inject, nilapas. Mao tong panahon na nga, agahang inject nga every 21 days, nalapas na ko og sa kasimana. Nagdala-dala ko adto sa Ramiro Hospital kay magpa-inject. Dugay mo kumasikaso lagi dito ko sa gawas naglingkod-lingkod. Sa pagsud na ho. Mao to nga, gatake ko sa epilepsy. Karon lain naganghatag sa epilepsy. Kay mo ako sa ngana magdama-dama og istorya nga marbuang. Ko makahimdam mo sa ang istorya. Naisayang ka nang ako ra nga sa biyahe ko. Naay panahon dun nga atakehin ko sa sakdanan. Pero kalaway sa Ginoo kay di gadto ko pasagdan. Daghan na yung mga panahon nga atakehin ko pero makauli ra gabong kong safety dress bay. Mao to guys, salamat sa Ginoo kay okay ta na nagang laboratory. Salamat sa ang doktora. Ngabutan ka adyo. Nagiatiman gadto ko pag-adyo. Salamat po sa mga kaaban nito si Ma'am Yet Marapaw o si Ma'am Shimi Oy Muli o si Ma'am Cora Barol. Salamat sa tanan. Kita-kita na patasunod buwan.